Otso. Ang tulumanon Morning na Cebu sa DYWS Super Radio na pili ang Best Radio News Program sa Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards 2024. Bango na mga kapuso o pag-isayri ang mga panghitabo karon sa tong palibot ug sa nasod. Pinaagi ning tulumanon Morning na Cebu Morning na Cebu maghatod sa mga nagunang mga balitaw kasayuran. Morning na Cebu ug ariya ang inyong kapuso Super Gabriel Bunhok o Super Yui Lenes. Super Yui Lenes sa DYWS Super Radio. Gabriel Bunhok sa Super Morning na Cebu. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kini ang tulumanon Morning na Cebu. Kini mga ubos galagas kanginan. Kini Super Yowie Lanes. Ako usab si Super Gabriel Kanyeda Bunhok. Morning na Cebu. Og karon na nito mga headlines sa mga balita karong buntaga. Sa balitang lokal, 13 anyos nga grade 8 student patay. Umanaligsan og trailer truck dito sa Mandawi City. Morning na Cebu. Ikalima nga suspect sa pagpatay sa usa ka caretaker sa usa ka game farm sa Cebu City, padayong gipakita sa kapulisan. Upat ka mga suspect nga nadakpan na pasakaan og kasong murder. Morning na Cebu. Samtang Barangay Basak, Lapu-Lapu City, Barangay Captain Jasmine Daday Chan ni pasabot kabahin sa iyang pagbiyahe ngadto sa Europa. Matod pa nga regalo kini sa iyang bana og kausa lang sila nakaadto. Morning na Cebu. Og sa kauluhan mga magbabalaod kinahanglan nga maguna sa lifestyle check matod ni Senador Amy Marcos. Morning na Cebu. Samtang PNP Acting Chief General Nartates ni pahibaw nga dili na si Police Brigadier General Fajardo ang tigpamaba sa PNP. Napolcom gisuportahan ang lakang sa Acting PNP Chief. Morning na Cebu. Maukadto mga kapuso ang luhan sa mga balita karong buntaga dinhi lang sa tulumanon. Morning na Cebu. At ang ikumpletong detalyes balita human lamang sa pipilag ka mga pahinumdom. Standby. Ayaw pa uwi sa mga balita ug drama. Please follow, like ug share sa Facebook page sa istasyon DYSS Space Super Space Radio Space GMA. Ayaw pa uwi sa mga balita ug drama. Please follow, like ug share sa Facebook page sa istasyon DYSS Space Super Space Radio Space GMA. Super Radio. Uri ng sakit. Morning na Cebu. Super Radio Local News. Alas 5:44 na o garon sa mga detalye sa balitang lokal. Patay ang usa ka 13 anyos nga grade 8 student human kini naligsan sa usa ka trailer truck didto sa Barangay Luok, siyudad sa Mandawi nadtong Miyerkules, Agosto 27. Matod pa ni Hilary Tuya, ang pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team, nga nahitabo ang maong insidente pasado alas 8 gabi niadtong Miyerkules nga timing ting pamuhi sa mga estudyante sa panggabi nga klase sa eskwelahan. Matod pa nga milabang ang tinun-an nga nagsunod unta sa lain pang duha ka mga tinun-an nga unang nilabang. Sa pakisusi sa team na sayra ni Rituya nga galingi-lingi ang biktima kay posibleng gatanaw sa traffic light ug wala na mabantay ang nagpadong nga truck. Hinungdan nga kini naligsan. Ay tabok magod ni. Dunay nag-una og tabok mga duha sa to ka bata ba to nga sunod ni siya mo na igo gid pero yung bahin sa trailer. Nagsige man sa kun naglingi-lingi ning bata murag ni attempt niya ba nga makaabot pa gani kay na timing man to nigo ang kaning padong sa norte. Mao to wala gid ka bantay kay murag naglingi pa ni siya. Bantay ba nga kon kay nagdali lagi sad ni kay murag ni apat man ni siya atong nay duha ka bata pud. Ang tipik sa pamahayag ni Hilary Tuya ang pangu sa team. Daling gidala ang biktima sa Mandawi City District Hospital apan gideklarar kini nga dead on arrival. Nasayran nga ang maong 13 anyos nga taga-barangay Bakilid sa siyudad sa Mandawi. Sa ato pong nasayra, no, only child pa ning bata, niya supposedly, pagkakuhaon, matanis siya siyang ginikanan, niya ato lang higayon na, murag wala siya na kuha ba, niya, I don't know, for some reason, tingali, naabot man sa dito sa may sinabaybayon niya, nagdali-dali ko siya tabok lagi, padong diri sa may central.
Gi-impound na karon ang trailer truck sa Mandawi City Traffic Unit. Magatubang og kasong reckless imprudence resulting in homicide ang 60 anyos nga driver nga taga Carreta, Cebu City kinsa gikustudiya karon sa kapulisan. Morning Cebu. Padayon nga gipangita sa kapulisan ang ikalimang nga suspect sa pagpatay sa usa ka caretaker sa game farm dito sa Sitio Lubres, Barangay Pungol, Sibugay sa Dakbe sa Sugbo. Nasayran nga human ma-missing og tulo ka adlaw ang caretaker, wa nay kinabuhi kini nga nakit-an human nakautan ang lawas ni nga gilubong sa maong farm. Ang biktima usa 46 anyos nga lalaki nagpuyo sa Barangay Pungol, Sibugay, Cebu City og caretaker sa maong game farm nga gingong iya sa usa ka drug personality nga nakalas panahon sa war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Human makadawat og impormasyon ang Malubog Police Station 12 Cebu City Police Office gikan sa Barangay Tanod may tungod sa patayng lawas nga nakautan sa dapit dali kini girespondehan sa kapulisan og nihimo og investigasyon. Sa follow-up operation doon sila hinabing ang mga saksi nga naghatag og impormasyon nga nakatabang aron madakpan ang upat sa 5 ka mga suspect sa krimen din usa sa mga nadakpan kay minor de edad. Ang mga didakpan mao sila si alias Alvin 18 anyos, alias Juanito 20 anyos, alias John 15 anyos nga pulos tagalungsod sa Talibon, Bohol. Samtang si alias Jasper 20 anyos kay tagalungsod sa Barili. Si alias Jonathan nga ikalimang suspect mo'y padayong ipangita sa kapulisan ug matud pa maog yoy nagpatay sa biktima. Nagkadiyo si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations ug tigpamaba sa Cebu City Police Office nga ang biktima og si alias Jonathan duda nay bangi daan og sa wa pa ang insidente ni bahada si alias Jonathan nga patyo niya ang biktima. Niadtong Agosto 24 ning tuiga, ang biktima og 5 ka mga suspetsado nag-inom. Di nagkabikil ang biktima ug si alias Jonathan hinungdan nga gidunggab sa suspect ang biktima. Napatay ni alias Jonathan ang biktima og dito ang upat nga nadakpan mitabang matud pa sa suspect sa pagpangita og dapit ingon man pagkaot sa yuta nga gilubngan sa biktima. Usa sa mga gisubay sa kapulisan nga motibo sa krimen mao ang posibilidad nga wa magkasinabot ang biktima ug ang suspetsado sa transaksyon sa game farm. Ang upat nga nadakpan wa mo'y makak nga naa sa kalambigitan sa mong hitabo. Kasong murder ang ipasaka sa Cebu City Police Office batok sa nadakpan nga mga suspect. Morning Cebu. Alas 5:48 ni pagawas na og pamahayag og katin-awan si Barangay Basak, Lapu-Lapu City Kapitan Jasmine Daday Chan kalabot sa mga nanggawas nga mga isyu sa iyang pagbiyahe didto sa Europa. Sa iyang Facebook post giklaro ni Chan nga ang iyahang pagbiyahe sa Europa kay giregalo sa iyang bana ngadto kaniya og kausa ra pod sila nagkaadto sa Europe. Matod niini nga nagsige lang siya og ilis-ilis og sinina. Hinungdan nga mura siya kapila na nakalarga sa Europe og iyang giklaro nga ang iyang sinina mapalit ra sa usa ka online shopping platform. Samtang kabahin sa kwarta nga iyang gigasto, matod pas kapitan nga gatrabaho na siya sukad sa iyang pag-eskwela sa kolehiyo ug doon na sab siya tinigom og investment. Giklaro sab niini nga ang public records ug finances sa Barangay Basak kay iyang i-report tanan sa state of the barangay address ug i-report niya kini sa katawhan nga dunay resibo para makita kung asa padung ang buhi sa katawhan. Kay numduman nga usa ka Facebook post sa usa ka page nga Whispers from the Walls ang nag-viral karon sa social media. Din ang mag-amahan nga sila si Lapu-Lapu City Congressman Ahong Chan ug ang iyang anak nga si Barangay Basak Kapitan Jasmine Chan gitawag nga mga insensitive tungod sa matod pa luxurious lifestyle sa pamilya Chan bisan pa man sa problema sa baha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Morning Cebu. Andam ang First Engineering District sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga mo paubos sa lifestyle check. Kini magibuti ang First District Engineer nga si Leslie Anthony Molina. Kinisubay sa kamanduan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gumikan sa isyu labot sa pondo sa flood control project sa nasod. Si Molina ni tataw nga andam siya ug ang tanang kawani sa DPWH ubos sa iyang liderato aron may baw-an kung kinsa katong nalambigit sa korupsyon. Gipasalig diya nga sila way gitaguan ug labaw na ang mga kawani. Asoy pa ni Molina nga matag panagtigim niya sa iyang mga kawani permanente niya nga gipainumdom sa mga engineers mga magmonitor sa proyekto nga kinipulido ug maayo ang kalidad sa trabaho. Sigon pa niya nga sa tanan nga proyekto nila ilagyod kini nga gipasubay sa husto ug sakto pagproseso sa bidding ug wa sila gipaboran nga
nga kontraktor. Simuli na ni Tataw nga nakig-alayon sab sila karon silang central office ug uban pang ahensya sa gobyerno labot sa mga issue sa mga kontraktor. Morning na Cebu! Alas 5:51 nagplano karon ang Mandawi City Hall nga mosusi-usab sa kahimtang sa uban pang mga retaining wall sa flood control project sa DPWH sa Barangay Pakdaan aron masiguro ang kalig-on niini. Kay numduman nga nahugno ang bahin sa sheet pile sa flood control project sa Barangay Pakdaan sa siyudad sa Mandawi tungod sa sunod-sunod nga bulog sa tubig tungod sa kusog nga awan. Niadtong Agosto 26 nahugno ang kabahin sa sheet pile nga nagsilbing retaining wall sa flood control project sa DPWH sa zone Talong sa Barangay Pakdaan. Subay sa nakitaan dayag nga nihimo o hinimo ang PVC material nga may mga kabilya og simento. Sa dato sa DPWH, July 9, 2019, isugdan ang proyekto nga gigihaynan og 46.9 milyones ka pesos. Diin may sukod kini nga 416 metros. Apan ang 130 metros niini ang tilted. Samtang 15 metros niini ang nahugno. Nabalaka karon ang mga nanimuyo dul sa dapit kay hayan mo sangpot kini sa pagkagrabe sa baha. Sa gipagawas nga memorandum sa DPWH Cebu First Engineering District niadtong nga Agosto 26 to 2025, naipahibaw kini sa inspeksyon report sa flood control structure. Tungod niini gimando sa DPWH ang paghawan sa mga tilted structures aron malikayan ang aksidente o gimando usab ang dinaliang pag-ayom-ayom niini subay sa approved design specifications o pagpatuman sa preventive measures. Samtang gipahibaw ni Sunny Maligon, ang Mandawi City Administrator o kanhi Chief of Staff ni Kongresista Lollipop Juano Dizon na dili kini proyekto sa kongresista. Actually, naka-agiman mi din dapit atong last week ato nag-random inspect kami. At that time, wala pa mo ito gumaha. Kita mi din dapit sa situation. Mga nga, magpadayon na siguro random, kaya taas mong kinambutuhan nun sa Ang tipig sa pamahayag ni Mandawi City Administrator Sunny Maligon. Morning na Cebu! Alas 5:53 na mga kapuso. Super Radio Reports. Manghod nga nakapusil sa baguang nga nagselos dito sa San Fernando, gibuhian sa kapulisan. Super Guam Logronyo, pasok! Super UAG aresa kagapon sa hapon katong usa ka manghod nga nagapusil sa iyang maguwang nga nagasilos kaniya adto alas 3 sa imedya sa Kidlaon Miyerkules diha sa may Barangay Green Hills lungsod sa San Fernando. Kini nga 39 anyos nga aircon technician ang nasamda ni siya ang kamot human gipusil sa iyang manghod nga nagda kini og rifle nga dibomba sa iyang pagapusil. Nasairan nga kini nga magawa nga aircon technician gikan dito sa sitio sa Isidro Barangay Perelos dakbayan sa Karkar. Kalit lang gani abot diyan atong Miyerkules sa Kidlaon na silang panimalay sa may Barangay Green Hills ug dito nagkonfrontasi nagasilos diay kini nga maog maguwang ngadto na si aga mangod gumikan sa mga hungihong istorya nga dunay relasyon sa iyang asawa. Sumapa ni pulis sa Senior Master Sergeant Paul Baclay gisikador sa San Fernando Police Station kanay nabi sa DYWS Super Radio na ang maguwang nagtuo nga dunay relasyon ang iyang mangod inungdan nga nitabo ilang konfrontasi ang mangod sa kalagot ikuha kini og dibomba og gipusil ang iyang maguwang kinsa nangayo pakitabang ngadto na sa kapulisan human nasamda ng iyang tuo nga kamot human napusasan nagkasinabot ra sab sila nagabong adlaw gibuhian kini gama og manghod uban siya kasawa iyang mga ginikanan ginigumikan usab kay hubog niadto gigayuna ang suspect nga may sukmat ngadto na ang biktima nga ni sukmat ngadto na sa iyang manghod kini si Guam Logronyo sa GMA DYWS Super Radio dapat totoo. Super Radio. Usara sa upat ka mga sospek ang nadakpan o gikiha sa pagpamusil patay dito sa Minglanilla. Detalyes balita pinagi ni Super Lloyd Suarez. Super Lloyd, pasok! Kasong murder or patay ang gipasaka na sa Naga City Regional Trial Court bato kini maong batanon kisa dalabigit pagpamusil patay diha sa may lungsod sa Minglanilla sa may Campus 7 nga ang akusado gingalan og alias Kyle 20 anyos nga maoy driver sa motorsiklo gidriban sa gunman ug sa uban pang mga kakaubanan sa nasayran ang maong akusado nga si Kyle nga mori dinakpan kauban niya sila si alias Udi alias Tuto ug
og usa ka alias Nunoy nga bato pa mitabang pagpusil patay sa usa ka biktima nga ilahang gi kaatraso diya sa may Manila nga usa ka alias Vilmir. Way piyansa alang inimong Kyle sa kasong murder patay diya sa may Naga City Regional Trial Court human nga na-inquest kini sa Provincial Fiscal. Ini si Lloyd Suarez sa Jimmy Superayo Diwe Doveles dapat totoo. Department of Tourism nibisita kang Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan para tukiyon ang umaabot na ASEAN Tourism Forum 2026. Super John Kim Bote, pasok! Nibisita mga opisyales sa Department of Tourism kung DOT sa buhatan ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan. Sa maong courtesy call present ang mga opisyales sa Department of Tourism na sila Undersecretary Verna Buensuqueso, si Assistant Secretary Judeline Quachon ug si DOT 7 Regional Director Judy Gabato. Tumong sa maong pagbisita sa Department of Tourism ngadto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu para maplanuhan ug maandam ang hosting sa ASEAN Tourism Forum 2026 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gila ni Mayor Cindy King Chan ang tinguha sa Department of Tourism para magmalampuso na maong event. Labi na nga gipili gyud sa Department of Tourism ang Lapu-Lapu City isip host city sa ASEAN Tourism Forum 2026. Sa iyahang bahin nihatag ang mayora og full support sa susamang tinguha. Kini si John Kimbote sa GMA Super Radio. DWS dapat ito. Super Radio. Bayo Flow na! Morning na! Cebu! Super Radio. National News. Kinahanglang mag-una ang mga magbabalaod sa lifestyle check ang gimando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini ang gi-insister ni Presidential Sister Senador Amy Marcos tungod sa kontrobersya o investigasyon sa namulusong flood control project. Matod pa ni Marcos, isip leader sa nasod, kinahanglan nga sila ang mag-una sa direktiba sa Presidente nga lifestyle check sa mga opisyal sa gobyerno. Matod pa ni Senador Amy Marcos, abli usab siya nga ipagawas ang iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung salen tungod kay public document kini. Gawas sa lifestyle check, kinahanglan nga matod pa imbestigaran usab ang negosyo og dunay mapriso. Samtang andam usab si Senador Risa Hontiveros nga mopaubos sa lifestyle check ug magpagawas sa iyang salen og kini aron ipakita ang iyang middle class nga estilo sa kinabuhi. Una na sab na nipadayag og suporta ang liderato sa Senado sa mando sa presidente nga lifestyle check. Super Radio. Super Radio. Weather News. Alas 6:02 na. Alas sa weather update, Sir Joseph Merlas. Good morning. Ayong buntag usab Super Gab ug Super Yui ug matalites with update para karong adlawng Biyernes. Ang habagat to southwest monsoon mo'y padayon nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Samtang ang atong gimonitor nga tropical depression o si kanhing bagyong si Jacinto nga ana-ana gawas sa atong Philippine Area of Responsibility, nahimutang ni sa 650 kilometers kasadpan nga bahin sa Ibas, Zambales. Padayon ni naglihok papalayo sa atong Philippine landmass sa direksyon nga pakasadpan ug wala po ni epekto. Musud sa 24 oras tungod aning habagat o southwest monsoon ang dakong bahin sa Kabisayaan, lakip ng probinsya sa Sugbo, taas gyapon tong tsansa nga makasinati og mga pagpanagom sa kalangitan inubanan sa mga katag-katag na mga pagulan ug mga pagpanugdog og kilat. Apan diri sa Central Visayas labi na sa buntag makasinati patahaya o generally fair weather condition sa buntag apan sa hapon sa gabi ani na taas sa tsansa sa mga pagulan. Mong karong adlaw di nato kalimtan magdata og payong pananggaan ni mga pagulan-ulan dala sa habagat ug magbantay ta sa mga posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Kahimtang sa tong hangin ug kadagatan wala na tay gale warning. Ang tibok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatan. Watong kadagatan adunay gagmay ngadto na sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 8:09 sa buntag nga gimabon nga 0.2 meters ug motaob sa alas 2:06 sa hapon nga gilawmon nga 1.1 meter. Atong temperatura 25 to 32 degrees Celsius. Watong haring adlaw ni subang sa alas 5:35 sa buntag ug mosalop ni 5 minutos sa dili pa mag-alas 6 sa hapon. Ug matong latest din diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, Luiste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Good morning. Daghang salamat sa Joseph Merlas gikan sa Pag-asa Mactan mao si nagtapos sa tulumanon. Morning na Cebu. Shout out ni Mami Walin, Idwalin Lioligaw mga kapuso diya sa Iligan City.
nilang Linbil Ayan Liuligaw pod, no? Nilang Sara ug sa mga bata mga kapuso. Watay igong panahon diri sa atong tulumanon mga kapuso. At ang imo sulod karon na dayon ang superhirit. Kita gihapon na mag-uban ni ana sa pagisgot sa pipila ka mga isu may lumutang haring lungsod. Ingon man sa pagpamatis mga balitang nahipon sa matong mga kauban dias gawas kabahin. Sa ngans kadaguan resistasyon dito sa transmitter site Super Franklin Lagos atong sparring partner Super Charlie Mungaya. Kini inyo mga tigbalita. Kinigihapon Super Yowie Lanis. Ako si Super Gabriel Canyeda Bunhok. Dinilang sa tulumanon. Morning na Cebu. O kami mo ingon, Adto na Minoy!